guys. Ato cheese, ato sili. Pero guys, i-freezer sana kami. Hindi siya itong ano na ko gahapon guys. Ako ang freezer. Diba? Tapos nag-ano ko, nakatimpla ko itlog o cornstarch. Kani ka to lang yung manok na bigisan ako. So, ari na guys. Mga unta. Cheesy. Juicy and spicy. Ano siya guys, oh. Ayan. Kalayo kusog. Alang. Halang alami. Mga unta guys.
cheese. Mahal to guys. Thank you for watching.